May hapon mga igsoon. Nari ko ipakita ninyo ning taklas kaponon nga hilig nako. Ah, Siguro ang uban sagaran na lang nahibaw-an ako. Sagaran yung nahibaw-an ako magsige lang ko og share, magsige wali, sig basag Biblia, sig ampo, sig dasig. Abi yung magbuhi og koy, namon koy isda no na koy kay bawo naman na. So, nakoy lain nga hobby mga igsoon, nakoy lain nga hilig nga wala pa na ako na-share ninyo diri sa ever since nga nag-vlog ko. So wala na kahibaw no. Mao din akong hilig. Usa sa hilig na ako, hilig ko mag-workout. So the reason why I used to work out mga igsoon, dili para magpasikat sa lawas, ipakita nga dakog lawas, but ako lang gi-maintain ang lawas nako nga healthy. Ingon nga templo sa Ginoo, ingon nga ampinganan tungod kay templo kini sa Ginoo. So ako lang gihimong balance, mga igsoon, ang akong kinabuhi. Dili lang ko more on spiritual, but ang physical sa nako akong gialagaan ba for the glory of God. No, so ning taknas ka puno na ako karon nga adlaw mga igsoon, everyday ko mag-workout. So ang workout everyday lahi-lahi. So dili gid ingon nga pareha nga posisyon. So everyday latang-latang ko, alternate ba. So karon nga adlaw ang ako aron nga i-workout akong tricep, bicep. So gahapon Tuesday. So karon kay tricep nako, akong bicep mga igsoon. So ako ipakita ninyo mga igsoon akong mga posisyon, kung unsa ako mag-workout. Dili niingon nga resulta sa quarantine. Ako jud ning gibuhat everyday. Once again, I do it for the glory of God. Ako lang giampingan akong lawas, and then I just make it balance ba. Kung himong balanse akong kinabuhi lang spiritual, kung dili sa physical sa mga igsoon. Okay, so ako ipakita karon ang mga posisyon nako nga uh, the way ko mag-workout. But sa karon akong ipakita ninyo, ako lang ni siyang kausa lang nako siya himuon na usually magud i-repeat nako. Example, usa ka posisyon i-repeat nako twice. So karon aron kay taas na mo kayo kung balik-balikon. So ako lang ipakita nyo the way ko mag-workout din. Dili na lang nako i-repeat. Okay? So mao ni akong uh, buhaton una. Stretching. Stretching mga igsoon para dili mabigla ang muscles bitaw. So now, let's start. Mao ni akong first position mga igsoon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Whew! Okay, so nakita nyo 50. 50 na ko tumayson, but actually 25 ato siya kay sa gidugi puli-puli man ako, so 50 tanan. And then ako pa ni, usually ako pa ni siyang i-repeat, pero mo taas naman kayo dako kay time ako sumauto akong ipakita. Di sila na ako i-repeat, ako ipakita akong first position, the way ko mag-workout. So mauto yung nakita. So inhale, exhale ta. Sunod mo ni. Lower mga igsoon. Ubos lang ha. Ana lang siya mga igsoon no. Ubos lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dalo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25. So mo to, 25 lang kay ako pa tong balikon man. So ako man balikon, but dili lang ako balikon sa karon kay ako ra man gipakita ninyo ang akong pamaagi kung sa pag-workout. So mo to akong kaduhang posisyon. So inhale sa ta.
manrapo sa mga igsoon kay igang kayo aircon magunayo nga dapit but wala na ko gipa aircon kay lain pod bugnaw. So kung gipa wala ko na aircon. Suksukan na nato kay grabing singot. Whew! Now here's the next position. Kani sunod nga posisyon mga igsoon mao ra but little bit higher gamay murag nasa in the middle ba ngano mao ni siya. So taas na sad ni siya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 3 4 25. So mao siya 25. Ka 25 na ko isa mga igsoon din. Ako pa ning balikon usually but sa karon dili sa. So kaya ako rang ipakita ninyo ang posisyon jud the way ko mag-workout. So mao to my third position to siya and then relax ta kadiyot. Now, mao na siyang sunod nga posisyon, mao ra sa ato mga igsoon but mas higher pa siya. Mas higher na jud siya. From the bottom ana no, and then sunod diri, karon diri na jud. Okay. 1 3 4 5 6 7 1 2 3 4 pahuway sa gamay. Remember kanina siya mga igsoon, this is for bicep ni siya, tricep and bicep. So here's my next position mga igsoon. Lain na pud ni siya. Kanina ana to, karon ana na pud ta. Okay. Lower gyapon. Whew. Relax sa gamay. Next, a little bit higher. Oh! Parihar gyapon ni mga igsoon pero mas higher ni siya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Singot. Napos sa ta. Na ako rin magsuon sa indo na ako naghimo diri sa sulod kaya ron mas mo grabing singot dito. Although akong gi-open ang puntahan pero singot gyapon lahi sa gawas ba. So nindot mo gud magawas jud ang singot para kuan jud imong workout ba. Managingon og sulit. Whew. Next is mas higher pa gyud mga igsoon. Naipagkapariha sa posisyon gina but let's make it a little bit higher pa gyud. Okay?
Huh. Importante din mo ginhawag law mga igsoon. Huh. Para ang oxygen ba. Now, lahi na sa mga igsoon, lahi na po ni siya. Kani wow kay ba kung say tawag ani basta mao ni akong posisyon mga igsoon. Here's my next position. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. 5. Bigas na pod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Woo! Relax sa kariyot. Magkwasog tubig mga igsoon. Tara! Next position is this. 6, 7, 8, 9, 10. Seven. 3, 4. Whew. Paway sa takadiyot, paway. Kaya di mo pwede ditso-ditsoon mga igsoon, murag lahi na po na, over na po na. So, paway sa tagadiyot in pila ka minutos. Next position is this. 3. Inhale, exhale. Manrapo sa takay mo rag, singot na kayo. Woo! How many minutes? 15 minutes. Okay. Akong usbon, actually mga igsoon, dili giniingani yung taong workout. Ako pa ning balikon 2 times. So karon kausar lang kay taas na kayo kung akong balik-balikon. Whew. Next,
Here's my next position mga igsoon. Relax, Kariot. For our next position. Ay, thank you, Lord. Sunod. Kilid na pod. Whew. Oh, ginhawa. Okay na mo da. Sunod is ang sunod mga igsoon, lahi na po ni. Oh, bend like this. Okay, di mo kita no. Nag-bend ko ha. Hindi lang. Okay. I-bend lang. And then, nga na yung igsoon. One, two, three. Whew. Whew. Next. Tubig sita. Next. Here's the next one. Bend sa mga igsoon ha. Bend a little bit. And then, 1, 2, 3, 4. Hangat siya. Next.
Inhale, exhale. 21 minutes. Uy, layo na. So, next. Oh. Hangat siya mga Ikson, hangat siya. Whew. Marapos ako kay grabe. Whew. Next. Kanang igsoon padako gamay. Kay murag medyo ari ni sa ilawom kwaon. Di ka makita ba pero ari ni sa ilawom sa paa ba. Here we go. Oops, gamay. 1, 2, 3, 6, 14. 3, 24. 20 pa. Whew. Next. 1, 2, 5, 6. Whew. Ginhawa sa tamang Ikson. Next position. Hapin ito maman. Last one. Ugh.
Last one. Ah. Whew. Ah. Whew. Mga igsoon, mao ra daw akong workout. Wala ko gihap og pila to position, but actually mga igsoon, dili to mao ang usual na ko buhaton. Ako tong i-repeat kaduha. So sa karon akong gihimo, kausa lang nako gi-perform tungod kay taas kayong video. So okay, so once again, before nako ni tapuson mga igsoon, ako lang i-share pagbalik nga yes, nag-workout ko dili para i-promote akong lawas, but nag-workout ko para ampingan ang lawas ingon nga templo sa Ginoo, or ako gusto lang ako i-balanse ang atong kinabuhi, dili lang the more spiritual Ginoo Ginoo Ginoo, but ato dayong gi pasagdan ang atong spiritual life, physical body. So ako lang himong balanse mga igsoon nga at the same time ako sang giampingan ang akong dili lang akong spiritual, kung dili akong physical sad ingon nga gasa niya atong lawas sa Ginoo. Amen. That's all for today. God bless us. God bless. To God be the glory. Stay healthy.